Hi mga bata, ana na po si Teacher Sabina, ang inyong online teacher. So mga bata, atong tun-an ang Araling Panlipunan 2, Quarter 1, mahitungod sa ang kahulugan sa pulong na komunidad. So mga bata, na ba kamo idea unsa ang komunidad? So karon atong tun-an unsa ang komunidad. Ready na ba? Very good, ready na ang mga bata. Mga bata, unsay inyong nakita sa hulagway? Kinsa man ang naa sa hulagway? Nagunsa man sila? Asa man sila nahimutang? Unsa ang mga instruktura nga makita sa hulagway? So mga bata, diha nato makita unsa ang kahulugan sa pulong na komunidad. Okay. So, base sa inyong nakita ng lagway, adunay basahon si teacher na balak. Ready na ba? Sitio San Pedro. Ang among komunidad nahimutang sa ngalayo sa syudad. Gihinganlan kini siya og Sitio San Pedro. Daghang mga pamilya ang nagpuyo didto. Malipayon kaming nagpuyo tungod sa kanindot sa sitio. Panagat ang kasagarang trabaho sa mga tao sa Sitio San Pedro. O mga bata, unsa nga komunidad ang gisgutan sa balak? Asa kini nahimutang? Kinsa ang nagpuyo sa gihinganlan nga komunidad? Unsa ang kasagarang trabaho sa mga tao nga ana sa baong komunidad? Okay mga bata, base sa inyong napaminaw nga balak, nakamauna mo unsaon pagtubag sa mga pangutana. Okay mga bata, unsay tubag sa unang pangutana? Pananglitan, unsa ang komunidad nga gisgutan sa balak? Okay, ang komunidad gitawag og Sitio San Pedro. Tama ba yung tubag mga bata? Very good. Okay, asa kini nahimutang? Nahimutang kini sa layo sa syudad. Tama. Okay, sunod ng pangutana. Kinsa ang nagpuyo sa gihinganlan nga syudad? Okay, ang nagpuyo, daghang mga pamilya nga nagpuyo didto. Sunod, unsa ang kasagaran nga trabaho sa mga tao nga ana maong komunidad? Kasagaran ang ilang trabaho, ang tubag ay panagat. So mga bata, nakamauna mo base sa atong basa nga balak, nakamauna mo unsa ang buot ipasabot sa pulo nga komunidad. Okay, ang komunidad naglangkob og mga pamilya o mga tawo. Sila mamahimo nga adunay magkapareho o magkalahi nga buluhaton, kultura ug pagtuo. Mamahimong ang usa ka komunidad aduna usab eskwelahan, ospital, simbahan, parke ug uban pang istruktura nga maglangkob niini. Mga bata, maunay buot ipasabot sa pulo nga komunidad. Adunay gitukod nga eskwelahan, pa, ospital. Okay, unsa man ang pinakaimportante nga kabahin sa komunidad? Tanawang hulagway mga bata. Ang pinakaimportante nga kabahin sa komunidad mao ang tao nga nagpuyo niini. Okay, so maunay pinakaimportante. Ikaduha, unsa man ang angayan nga kinaiya sa mga tao sa komunidad? Tanawang hulagway. Usa sa mga kinaiya sa mga tao nga nagpuyo sa komunidad mao ang pagkamatinabangon. Yes, tama. Siyempre mga bata, sunod.
Unsa man ang pinakagamay nga kabahin sa komunidad? Tanawang hulagway. Okay, sa tanang kabahin sa komunidad, ang pamilyang kinagamian. Maupod na'y pinakagamay nga kabahin sa komunidad. So mga bata, daghan na mag-ideya mga bata, di ba? Unsa ang komunidad. Okay, base sa atong gihimong diskusyon, aduna kitay tubagon. Kabalo ko nakakatuna kamo unsaon pagtubag. Direksyon, hunahunaa kung sakto o dili ang gisulti sa matag pulong. Isulat ang sakto kung insakto ang pulong, kung husto kini, o dili sakto kung dili. So sayo na kayo mga bata, no? Okay, ready na ba? Number 1, nagiyahay ang mga tao para muasinso ang komunidad. Unsay tubag mga bata? Dili sakto. Dili maayo mga bata nga magiyahay ang mga tao para muasinso ang komunidad. Ari na pud kita sa number 2. Daghan ang mutabang sa mga lumulupyo sa komunidad. Unsay tubag mga bata? Yes, tama, sakto. Syempre, daghan ang magtinabangay dapat sa komunidad. Ari na pud kita sa number 3. Ang komunidad naglangkob og usa lamang ka pamilya. Unsay tubag mga bata? Dili sakto ang tubag. Ano man, tungod kay naglamkob kini og daghang pamilya. So ang tubag dili sakto na mga bata. Number 4. Angay nga magtinabangay ang mga kabahin sa komunidad. Unsay tubag mga bata? Okay. Yes, tama ang tubag sakto. Magtinabangay gayud kita mga bata. Ang last, number 5, ang batang parehas nako kay kalabot sa komunidad. Yes, tama. Sakto. Mga bata, daghang salamat sa iyong pagtanaw sa video. Kabalo ko, daghan mong nakatunan, mahitungod kung unsa ang kahulugan sa komunidad. Bye! Thanks for watching!